atong paminaw na kining posibilidad nga mangolekta na kuno kining environmental fees mga idol. Kompletong detalye sa report atod kanato ni Idol Buiki. RMN Report. Pinaagi sa usa ka Facebook post, may pahibaw ang inahan sa Barangay Pamutan si Barangay Kapitan Irma Labitad nga posibleng mangolekta na ang maong lokal nga pangamhanan og mga environmental fees. Nasagmuyo ang maong kapitana human nga nasuta niya nga pipila na ka mga lugar sa ilahang barangay sa Bukirang Bahin ang labayanan og basura o kasagaran ni mga basura gikan sa mga lokal nga turista. Katong mobisita sa lain-lain nga mga camping sites og mga tourist area sa maong barangay. Suma pa niini nga gidawat nila ang tanang bisita nga gustong mo enjoy sa ilahang bukiran nga barangay apan suma pa niini nga nabantayan sa ilahang konseho nga napuno na og basura ang ilang lugar. Ug tungod niini ang maong mga opisyalis sa Barangay Pamutan mipanday og ordinansa nga giaprobar na sa city government kundiin mangulikta na sila environmental fees gumikan sa alang kining mga environmental fees paggagamiton alang sa paglimpyo o pagmintinar sa kalimpyo sa maong barangay. Sumapa ni Kapitan Labitad nga nanginahanglan sila og daghang tawo aron magtinabangay sa pagpanglimpyo. Siya mismo gani mamunit og mga basura sa gilabay o mga basura nga gilabay daplin sa dalan. Nakip na ang mga buak nga botilya, ang ipanglabay lang sa kanal o bisan ang mga kinanan sa chichirya. Sumapa sa maong kapitan nga sud sa duha ka semana iyang obserbahan ang sitwasyon sa maong barangay niini labi na sa mga lugar kung di na ay mga lokal nga turista nga mobisita aron mahibaw siya og asang dapita nga mangulektag mga environmental fees. IFM Balita. Sa ngalan ni Idol Clint, alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Buiki, di kapungan sa pagkatod sa mga naguna og labas nga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.